kapuso ang giilang Pinoy Aquaman nga dunay bag-ong swimming record nga nakuha karong bag-o makauban ta karong buntaga attorney Injimar Macarine. Maadjong buntag, maupay na aga attorney. Kumusta ka ug welcome sa GMA Regional TV Live Pakigreet sa atong mga kapuso. Mayong buntag sa atong mga tigpaminaw ug tigtan-aw sa GMA Regional TV Live, mga nasa Cebu, sa Sugbo, mayong buntag sa Eastern Visayas, maupay nga aga. Ug sa atong mga tigpaminaw diri sa US kay di amo ko karon sa Illinois, mayong gabi. Gikan sa USA, daghang salamat attorney ug Maupay nga congratulations. aga. Maupay na aga. Congratulations attorney for another milestone og you never cease to amaze us sa imong mga nabuhat. Kumusta man ang imong experience rong bag-o? Okay naman ko ang katong sa swim lang gyud. Usan na ako ka-concern, nalimot ko butang og sunblock. Munang klaro kayo ang kuano, puti din itom diri sa ubos. Mao gina ako pero kuan naman god 3 hours ra ang swim so murag okay ra. Di para sa una kato atong mga swim nga maabot og 7 hours, 8 hours. Attorney, we know this is not your first time imo ning nabuhat, pero ning higayon na, unsa may tinguha, unsa may objective nimo sa paglangoy sa Lake Michigan? Yes, Nico. Ang since 2013 December, that was my first swim dito sa Surigao City. Ang atong yung advocacy mao ning marine conservation. So atong every time I swim, atong gi-promote ang kalimpyo sa dagat para sa atong mga anak, sa atong future generation nga at least ma-enjoy pod nila ang kalimpyo sa dagat nga kita or ako na-enjoy na ako sa pagdako na ako didto sa Surigao. Attorney, usay mga usual nga mga problems nga inyong masugatan ingon ani ninyo nga langoy labi na diha sa Lake Michigan? Kani man ko diri lake, tubig. So wala gyud kay problema si jellyfish. Ang jellyfish ni ko mao gyud na akong concern kapunay diha sa Pilipinas. Tinuod. Katong naglangoy ko gikan sa Loon to Argao. 16 kilometers to. That was in 2016. So I swam that in 6 hours. Dihay tulo ka kilometro nga jellyfish tanan. Kuna grabe ko na nga akong lawas sa totos pagka 2017 gibali na pod nako ni swim na pod ko og Argao paingon na pod og Loon. That time 18 kilometers ang akong na-cover tapos 8 hours against the current man kadto gyapon naga po yung mga jellyfish. So wa gyud koy white choice kay mulangoy man gyud kay abto man gyud nato tong island sa Pikas. Ang diri walay jellyfish kay tubig kon man, fresh water man. Attorney, unsay matambag nimo sa mga buot mo sunod sa imong tunob, sa imong yapak isip Aquaman? Ang kuan na gyud ang kani sa open water swimming, training ra gyud. Kaya ko I train almost every day. So na ako gigahin nga maski busy ko as a prosecutor of the Department of Justice, I schedule mag-schedule gyud ko 1 hour daily. Attorney, sa imong kalampusan nga nakapot doon na ba kay gustong pasalamatan sab? Yes, kani akong mga host diri sa Illinois. Grabe pangabuotan yun. Mga Pinoy ni sila like si Dr. Renzi Carandang ug iyang wife si Marian. Tapos sila ni Rene and Joy Kuan kaning Kagape. Tapos of course Ray Litada, the one who organized the swim. Mao ni sila ang nag-assist nato sa diri sa kuan. Tapos si Marian Giliba pod katong dito sa boat. Attorney, unsa pay mga among angayang atangan gikan kanimo do na ba kay mga gipangandaman pa nga? I'm looking at maybe 2 or 3 open water swims before the year ends. And to close this, Attorney Injimar, mensahe nimo sa atong mga kapuso nga gusto nimo ipaabot kalabot sa atong kalikupan, Attorney. Yes, so ang ako lang good message sa atong mga kapuso nga naminaw karon nga ang kanig yun
I hope lang ma-inspire mo to take care of our environment kay nga to importante ning ma-maintain ang kalimpyo para sa kaugmaon sa atong mga anak sa future generation. Thank you so much. Muna, Nico. Attorney, daghan kay salamat for joining us og sa Inspiration. Mga kapuso, Pinoy Aquaman, Attorney Injimar Macarine. Daghan salamat. Thank you, Nico. Thank you, mga kapuso. Hope to see you again. Thank you, Attorney.